magtutudlo. Doon na may tuyo ni mo, magtutudlo. Sige. Sulti ka mo. Magtutudlo. Tanawa! O sunugan ninyo inyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasahan ni Jesus! Tanawa kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kamahalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi og sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan Miduyog sa Kristohanong nga pagbalaan sa Semana Santa. Aging pagbalaan ning Semana Santa. Ang RMN Drama Production Center mudalit kaninyo ning pinalahi nga sugilanon nga atong gipahaong nining adlaw sa pagpamalandong. Panginoon, heto ako, lumalapit sa iyo, humihingi ng tawad mo, sana'y kahabagan mo. Pinagsisihan ko't tinatanggap ang pagkukulang ko sa'yo. Ang nais ko ay magbago, Panginoon, tulungan mo ako. Mga panultihon, Kapitulo 22, versikulo 8. Kadtong magapugas og kasalanan, nagaani og kalisdanan, ug ang baras sa iyang kasuko, makawang. Kasalanan ko, aking Ama, dinggin mo. Mga kasama, aniya kining sugilanon ni Alan Goliath Lacorda ug gibuhatan og duwa sa radyo ni Teresa Tirol. Sugilanon nga naguluhan. Diyos ko, hain ka. Panginoon, ituyan mo nang mawala ang Hala, bukal ng tubig. Buntangan dayon na ako ni bugas mais. Hala, wala naman day bugas. Atuon ako si Mama Lina sa likod sa bahay nga nanlaba. Ay, daghana pa na akong labhanan. Kanus apa mga kumahuman ini. Medyo gutom na bayada. Nakalungag na bakas Rino. Malina! Ah, Rino, sa man nakalungag na ka? Kagigutom na ko. Wala naman day tayo bugas, ma. Ibukal na ba yung unta akong giinit na tubig? Magbuyok ta unta ko. Ay, pastilan. Asa pa man is papa ni mo akong gisugog bugas? Aw, nipalit pa din si Papa og bugas, ma. Pero ganina na to. Ano wa pa man mabalik? Aw, paggun ko sa tong kayo sa abuhan, ma. Aron dili makasang sugnod. Hey, ako na. Kay kaya na to nako nya sugbaan to nako buwad. Ug ikaw lakaw, apasas papa ni mo gain na to aron makalungag na ta. Oo, ma.
Wow, pre. Wa man makainit na to ang usa ka lapad, pre. Gusting. Pito, alanganin kayo. Ipapalitan mo ko sa kakilo bugas. Pero mas lami man ang bino kaysa bugas. O nga, ako na lang lagi papalit ko sa kalapad. Lugawan mo, pre. Ipalit din mo bugas. Saan niya, lapad na nato niyo palit noon. Bugas na himong lapad. Pero ang tamahubog. Nangang manuntaan eh. Paita kinabuhiya eh. Uy lami. Uy asinso. Ako ilay puno, be. Punan tani mong usa ka lapad. Ato ilisan og taas nga liog. Kinom dong kay taas nga liog, pre. Ha? Pre, di ta mangang. Ikaw good ba? Mas lamiling makainom tagwa pa iso ng atuntiyan kay kusukig tama ba? Kana, man importante. Palit ni Guro to. Sarog dito may gawa ni. Kung hubog na kita, ay tabla ka. Luna pa'y lain. Nga kaning tamas bino, ako'y bahala ni mo. Sa? Taka na ginong kwartay. Sa may negosyo ni mo? Panulis, panguot. Negosyo, gutaon. Di na negosyo, eh. Trabaho ng panulis o panguot. Banga agin ni mo, pre. Palit na dito. Sa naman eh, oh. Pa, ang bugas ko no. Pa, ingon ni mama. Kay nibuka lang tubig sa lungagan. Hoy! Ay pagsamok rin ha! Uy. Kung ibuka na ng lungagan, ako, bukal sang dugo makakita ni mo! Ikaw na ako iluros ka nirong buhanga ka! Wala dito! Isugo man ko mama pa. Ay gutom na siya para makapamahaw na kuno ta. Kinati ka pauwi! Huli! Pa, manukmod man ka. Naumod nung kusyuta. Oh, nganuan? Reklamo ka? Ha? Reklamo ka! Pauli na! Oo pa. Samok lang ta. Palit na ginom. Malina! Nasa man ka? Paano man ka? Hain naman bugas. Si Papa ma, nag-inom sa tindahan. Gipapauli ko. Unya, ngano naghilak man ka? Hala, nagdugo pa lagi ng tuhod ni mo. Giyon sa manay ka niya, ha? Gitukmod ko niya. Ug naumod ko siya ta. Unsa? Huwag ibatasan ni imong amahan, oy! Dini ka lang, ha? Kaya paso na ko. Animal ng tawahan, ha? Ugay, sakita sa kong tuhod, oy. Uy, suga eh. Isog, pre. Isog pa ni mo. Aray mo, pre. Uy, naunsa man tawag kang gisugo bugas. Uy, nga nag-inom man ninuong ka. Ibaw ka na laba ko. Gigutom na taong ko kang imong anak. Ikaw din nag-inom-inom lang ka din, he? Be, abi na kwarta, be. Para bugas. Pre, kaya pa sugay sa usawa, pre. Kita mo. Uwaw ko na. Hoy, Lina. Pauli ha. Pauli, taparon sa kang buwanga ka. Ang binang kwarta kay ako lilipalit og bugas. Ako gipalit og bino! Huluta! Kita mo, usaram ka rin nakalapad. Unsa? Kasabahis ko ni mo, eh. Kay baho kang wa na tayo laing kwarta. Unya imo pa yung gipalit og ilimnon. Unsa man tayo kauno na to iniron, ha, Agustin? Nga para palit og bugas, imo man hinuong giinom. Uy, ay kung pagkauwaw yan ha. Pauli na! Pauli! Ang pilaging kwarta. Kiingan na kang wa na! Oh! Usama na yung butilya, pre. Ha? Pauli! Dali, nabayot ka nun. Pauli! Lihayay! Lihayay! Pauli na! Sa to! Malay! Pre, Gusting! Asam ka, pre! Tiwas ang ilong, pre! Pre! Ako na lang hinahinay og tiwas og labahan ng gilabhan ni mama. Kay wala pa man sila. Tagay! Tagay! Ang Agustin! Agay! Mama, wala ni Papa si mama. Pa! Tuwiin na si mama pa! Teka naman! Agay! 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 Agustin!
bugas! Lima! Ako po, Gusting! Ilan ta kang ayaw ko kapasa-pasa kung asa ko! Ha? Ha? Salvahis ka! Sukag ka lang nagbisyo niya na drugas! Pero minalagyo ko ni mo ang kulataon! Huwag kayo labot kung magbisyo ko! Kaya di pa tayo asawa! Ayaw na lang kulatan si mama pa! Luhay na kayo siya! Utro pa ka bataa ka! Laban ka na! Suwan, laban ka! Animal ka! Ayaw na pati ang bata! Panuhay ko! Panuhay ko! Animal! Ay! Usaw ko na ng butilya, Lina! Ay! Di mo lalagay kong us butilya! Paniman! Dugo! Kasamad ko! Musuko na rin ka, ha? Musuko na ka, direk! Direk! Animal! Ganong imo kong gialsa, Salvahis! Ihag bukas bista na buwang ka! Direk! Ayaw ko! Ma! Malina! Hala! Nagadugo yung mga uma! Ma! Ma! Hala! Wala na nagliyok si Mama! Ma! Ma! Mga silingan! Tabang mo! Nagadugo si Mama! Ma! Dong Reno, tana. Nalubog na natos mama nimo. Mamauli na ta, Dong. Naglagot ko ni mo pa! Pangitaon niyo, tika pa! Udang adlaw ros imong klase. Kinahanglang maminaw kas imong maestra, ha? Grade 6 na ka. O, kiniragyo imong baon. 20 pesos? Wa makulaing kwarta, Dong. Sobra na akong gipalit og bugas nga usa ka kilo. Halina sa tong saging saluyo nga akong gituba. Nagpalit po kog buwad para isubak sa utan karong hapon. Salamat la. Sige, adto na ko la. Maglakaw lang ko. Tuol ramang eskwelahan. Sige, Dong Reno. Unya padaplin yun, ha? Og ayaw pangita og away sa eskwelahan. Mana mong klase. Muli na lang ko. Maglakaw lang gyapon ko pa uli. Niya pa man ang 20 nga hinatag ni Lola. Kay wala ko man yun to ganihina. Ako nang niipalit og saging matikaan sa gawas. Gutom na gyud kay ko da.
sa gawas. Tuarang ng ligyag saging. Mapalit ko. Yara akong 20 ay. Uy! Aligod! Ha? Ako? Igsa pa man din langin. Ano man? Ikaw lang na gitawag. Ano man? Ni mo ay, may kuhot ka sa mong bulsa sa mong kwarta. Ang binabi. Ha? Ano man? Ako man eh. Ipalit man nila akong saging. Ka nagtabi ni mo ay. Ang binay mong kwarta. Ayaw lagi. Ipalit nila akong saging kay wala ko'y paniod to. Aw! Di din mo yata ka? Aray! Imo kong gisumba ka? Ano man? Ramo ka? Ramo ka? Ganun man, reklamo ka! Reklamo ka ba? Ay, hagkas, bintana po ang akap! Ah! Hayop ka! Kinibol pinitong ka kunin mo! Kitungkap! Ganyan mo ka! Mudagan ko! Mudagan ko! Buktan yung mata! Hain! Hain ang akong apo! Dong Reno? Ah, Lula, Nga naman ito, nga? Unsa may nahitabo, ha? Naunsa mataw kag mataa ka? Di pagipahimagnuan mata ka, pagikan ni mo nga dili ka mangita og away. Apan karon, nakapatay ka na hinuon. Namatay ang bata nga imong nadungkapan, kay saliog man na iko, og daghang samad. Unsaon man ako iniron, ha? Ha? Day, unsa may mahitabo sa akong apo, Day? I-detengi siya din sa DSWD manang. Kay sasama niya pangidaron, dili pa man siya mapriso. Adunay balaod nga juvenile law sa dili pagpriso sa bata nga nakahimo og krimen nga nag-edad og 17 pa ubos. Apan, kinahanglan kini monitoron ug anhi kini ibutang sa DSWD. Maubat ay, ma'am. Salamat, ma'am. Dong Reno, apo ko. Kaon, uy. Kapon pabaya kang wa mo kaon. Sukad kakipiyaan sa imong lola. Masakit kani ka na. Oh, tawadan na ni o. Kan-a. salamat. Ngano di ay nasud mang katingi. Unsa di ay imong sa. Nakapatay ko. Ha? Nakapatay? Pero di ko gusto nga makasa ko. Nasud lang sa akong unang-una ang naitabo sa akong mama. Nakita magod na ko ang naong sa akong papa sa bata nga akong nabatay. Ha? Unsa di ay naitabo sa imong mama o papa? Diray! Nagbukis bintana po ang akap!
na niya magbalik sa una-una ang mga hitabong. Bisan sa damko hasulon ko. Ayaw ka bala ka ba? Wa ko malimot. Pangitaon ko gid siya. Gipanay ko nimo. May tumbahon ka. Kinsa? Kining may asa litrato. 50 mil ang piso ng bayad. Pugha aking tawana sa rimbyong pagi. Good morning, sir. Pipito, sir. Dili mayong morning ng butaga. Lain na sab ang gipatay. Aning kriminal nga hangtod karon wa pa gyud badakpi. Wa ba mo yung impormasyon? Ha? Nga nakuha SP Otto Samuel Velarde? O sa balita sa ato mga tao? Sa ato mga aset? Wa ba sila kasayuran kung kinsa kaning maong kriminal? Sir, walang magtanga atong mga tao, sir. Nagimo kami dugang investigasyon, sir. Aron, may bawaan mo kinsa kayo itong tawana. Sige lang investigasyon. Apan huwag resulta. Kinahanglang dublihon ninyo ang inyong mga lihok, ha? Aron madakpan kinitawana. O kusa pa, kining pagkuyanap sa drogas, way kahumanan ang problema sa drogas, ha? I-apil kini sa inyong malakaw SP Otto Samuel Velarde, Yes, sir. Ni Kanor Pipito. Buhato na mo ka na. Sa labing madaling panahon, SP Otto Samuel Velarde. Ha? Nakadungo ka? Sa labing madaling panahon! Samtang wa pa'y patrabaho. Balik ko na ako sa nandan akong trabaho din sa Carbon Market. Isip kargador. Kargador lang una si Reno Butangero karon. Oh, kanang tindira ugutan nun. Si Lia ka na. Ibutang sa nina ako kung kikarga. Lia! Lia! Kinsa ka? Ay. Oh. Rino, ikaw? Ay, salamat. Nga nakailaghihapon ka na ako bisag nagkabulingit ko sa pagpangalasan ako din sa merkado. Huwag kagihapon mo usab. Gwapo ka lang gihapon. Hala no? Lito usad. Kining karon pata ka makita din eh. Bago lang ko nagkuyog-kuyog sa akong iyaan og panindaw ko tanon din sa Carbon. Ah, di ay? Pwede ba tayo manuroy? Pero dili pa karon ha. Kuan lang sa imo lang yung bakante. Ha? Sige ba? Karong Domingo, dungan tagsimba. Simba? Wa pa man magsugod ang misa. Mag-ampo sa ko ha. Miluhod si Lia. Muluhod ba sa ko, no? Masukad, wala si Mama. Wala magi ko makasulog simbahan.
Mulo lang ko kapilo eh. Kaya maawa kong liya. Nga siya nag-ampo niya ako ha. Pipiyong siliya siya mga mata. Nag-ampo siya. Ako? Ano siya may akong iyampo? Oh. Ang dakong Santo Cristo sa may altar. Ingon usa. Bitanaw siya nako. Gisudyahan pa kako niya sa ako mga napatay. Oh. Pasaylo lang ko. Trabaho lang. Walang personalan. Pero kining babae nga na sa kong tupad. Pwede ba nga pangayoon ko ninyo isip akong asawa? Ay ikon akong tinigom gikan sa bayad sa akong mga napatay. Isip hired killer. Kung sugton lang ko niya, minyuan ako siya o mulitayan ako sa akong pagka-hired killer. O kapoy na ko pinangita niya. Imo siguro siyang gilikay na ko, no? Aron dili mapunan ang ako mga napatay. Asa ka magtago kung nagtudlo na ako sa pagkakriminal. Police Senior Master Sergeant Samuel Velarde reporting for duty, sir. Unsay balita, Espiritu Velarde? May kalambuan na ba? Naibawa na namo kung kinsa ang kriminal sa sunod-sunod nga patay, sir. Kining niyas picture, sir. Mao kaning nasairan sa atong asit nga naghimo sa dagang patay, sir. Ay, pangitaa og dakpa kining kriminal. Kung dili mo surrender, nasayod na ka mo sa angay ninyong buhaton, ha? Liuklan ka mo. Move! Yes, sir! Igo-igo na siguro ning akong natigom aron nga miniyuan ako sila. Nalipay ko nga akong gisugot. Dahil ang kalipay nga akong bation kung kauban ako siya. Karon lang ko mabati sama na ini. Sugad nga ngawa na si mama. Kalimutan ko na siguro ang pagpanimaw sa salbahis na kong aman. Magbagong buhay na ko. Uban ako si Lia o magpalayo may nining lugar. Oh, ano ron? Mga pulis ka rin! No, dili ko mapadakop. Sa akong sikretong agyanan. Musibat ko! Men! Sa likod siya niyagi! Bugdan niyo! Kailangan makuha na to Surino butang kilo! Dead or alive! Taas ako ka ng nasa unahan. Wala ko'y kalutsan. Huwag ka na yung kanakanan pa rin! Surrender na lang sa balaon! Kaya kundi, pakyun ka na mo!
Sugton ta ka, basta magbinutan ka na. Ibutang imong armas! Huwag ipataas ang imong kamot! Sila! Usasi siya ninyo! Rino nga naman eh. Mabdos na ba ako? May umabot na kitang anak, Lia. Oo, Rino. Apan nga no naman eh. Ay napagdakan ng pangutala. Hangyo lang ako. Kung mataw man ang ato anak, ayaw ko ipainan niya nga iyang amahan. Rino, mahimo pagod na. Ayaw na kong paghandong ako. Kung mahimo, kalimtin na lang ko ninyo. Wala ko'y kagawasan pa, Lia. Life sentence kining akong kaso tungod sa kadaghanan sa akong kipamatay. Isip hired killer. Rino. Doon na pa ko'y kwarta. Doon na pa ko'y kwarta nga gitaguan sa akong bahay. Sa akong kwarto. Luyo sa aparador. Okla ang plywood nga akong gituyo sa pagsapaw sa bumbong. Dako to nga kantidad. Ug apil na adto ang bayad sa usa ka congressman nga akong napatay. Gamitan ninyo sa atong anak. Ug biya mo dinhi sa syudad. Ug kung mamatay ako, hipusa lang unya ang akong lawas. Rino. Rino. Laing adlaw na sad nako dinhi sa prisuhan. Nga ilang gibalhinan ako. Kumusta naman ka, Celia? Dako na gid ang iyang tiyan. Muliwat ka na ako ang among anak. Mamatay na lang siguro ko nga dili ko makita ang akong anak. Ingon siya. Kay may Diyos. Diyos ko. Hain ka. Nga nung ipasagdan man kung di mong maabot ni Napita. Karoon na yun. Karoon na yun. Nagiginanan ko nila. Huwag sa among anak. Dili ko mukhaon. Dili ko matuon ang pagkaon. Kisibot nila ipasabot. Puwasalan at suyo pa rin ang pinay. Bay, Hiner. Oh, bay. Kisibot ni mong ipasabot. Kuhan bay. Doon ka naman. Kuhan bay. Ang libibang dako ang drug lord ni syudad. Number 1 sa listahan sa PDEA. Dakpan. Ug anhir ba kuno i-detain din niya ug banato? Mo ba? Aw. Sama na ko, bay. Oras na gid niya. Pero kung hapon bay, dadun na siya din eh. Wa ko makailangan niya, bay. Sige, bay. Kay mapil pa kong prayer meeting. Oh,
Ana man yun na bay. Basta mapriso na, paduol na ito Ginoo sa. Ano to? Ah. Usbara? Usbara ang gisulgan niyo? Awa, juju, kato ako, abi rin o. Anyway, manihapon na ta. Di manihapon naman. Marag yun ato din no? Kaon, lingkod, tog. Mo nang ubang piniriso ba, di ganahan mo gawa soy, kaya sakto mas papa. Sakto lamoy. Sige bay, tana. Dali. Ay, tari bay. Ay, kaya na bakante. Oh. Bay. Berin. Naan naman dahil si Mr. Gust in the Wind, oh. Sa Bisaya pa. Huro sa hangin. Ang big time nga drug lord ka darakpan ba? Mo ba? Hain ba na, Bahinir? Ah, kana nagkalungsay mo gilo. Mo na. Siya. Salbayas. Dili ko masayop. May edad na to siya. Upang di ko malimot sa ahong dapit sa iyang mata. Buhi pa din siya. Aberi, itutukan ko rin mo bayo. Kaila ka na. Oh, ha? Oh, wa bay. Utupad ko niya bay. Ako siyang ilailahon. Kumusta ka na? Hayop. Oh. Kinsa ka? Nalimot ka na ako tungod kay dugay mo na akong wa makita. Hinumdumi ko pag-ayo. Hayop. Ayaw kong nanlig hayop, kay wa kong makailan nimo. Salamat sa kay kayunan nga nag-abot ang atong daan. O pangayo na lagtabang sa imong abyan nga si Satanas. Kay katapusan mo na lang kining panihapon. Kinsa ka? Wa kong makailan nimo. Ako ang imong anak! Ngay mo kibiyan! O kipatay mo ang akong inahan! Reno? Anak? Ikaw? Ayaw kong ikaw kang anak! Tungkol kay gyapon na natundan! Anak mo patay! Kung ikaw! Bay! Iinom ka mo rin mo! Sarang liyon ka! Napatay ko na ang akong aman! Nga mao'y nagkaigon! Nga may pilo ang akong kalag! Napatay ko na! Diyos ko! Ahin ka! Gano'ng kipasagdan mo kami! Panginoon, heto ako, lumalapit sa iyo, humihingi ng tawad mo, sana'y kahabagan mo. Juan Kapitulo 2, versikulo 11. Apan ang nagdumot sa iyang isikataw, anaapas sa kangiti.
Naglakaw siya sa kangit-ngit ug wala masayod kung asa siya paingon, kay gibutaan man siya sa kangit-ngit. Ug dinhi magkasama natapos kini sugilanon, nga naguluhan, Diyos ko, hain ka. Kini ubo sa direksyon ni Alan Goliath Nacorda, gibuhatan og duwa sa radyo ni Teresa Tirol. Musika gipahaom ni Joel Bensi. Recording editor Randy Tayad. Soundman Pedro Pungase. O ganiya magkasama ang naghatag kinabuhin natong sugilanon. Sa papel ni Rino, Randy Padayaw Suson, Lina, Teresa Surya, Gusting, Ri Arellano, Kumpare, Pedro Pungase, Lia, Jennifer Dato Minyusa, SP Otto Samuel Velarde, Alduin Nacorda. Sa papel sa Hepe, Dino Eliseo, o sa papel ni Hiner, Alan Nacorda, inabagan ni Jumel Ariso. Sangan sa RMN Production Center, kining higala sa kahinan, Joel Binsi manamilit ug manghinaot. Ganing panahon sa Semana Santa, atong hinuktukan ug basulan ang atong mga kasalanan. Tatak RMN. Alam kong nakikita mo katotohanan sa buhay ko. Aking ama, kaluin mo at yakapin mo ako. Ako po'y litong-lito sa mga kasalanan ko. Oras, gihatod kaninyo sa